Lucas 24. Sayo kaayo sa pagkadomingo sa buntag miadto sa lubnganan ang mga babae dala ang mga pahumot nga ilang giandam, ug nakita nila nga naligid na ang bato nga giali sa pultahan sa lubnganan. Busa misulod sila apan wala nila hikit-i ang lawas sa Ginoong Hesus. Samtang nagbarog sila didto nga nangalibog mahitungod niini, sa kalit mitungha sa ilang tupad ang duha ka lalaki nga nagsulob og sulaw nga bisti. Nangalisang pag-ayo ang mga babae og miduko sila, samtang maingon kanila ang duha ka lalaki. Nganong gipangita man ninyo ang buhi diha sa mga patay? Wala na siya dinhi, nabanhaw siya. Hinumdumi ang iyang gisulti kaninyo sa didto pa siya sa Galilea. Ang anak sa tao kinahanglan nga itugyan ngadto sa mga makasasala ug ilansang sa krus ug unya banhawon sa ikatulong adlaw. Unya nahinumduman sa mga babae ang ilang gisulti na mauli sila o gisugilo nila kining tanan ngadto sa 11 ka apostoles ug sa uban. Ang mga babae mao si Maria Magdalena, si Juana ug si Maria nga inahan ni Santiago. Kini sila ug ang ubang mga babae kakauban nila nanugilo niining mga butang nga ngadto sa mga apostoles. Apan naghuna-una ang mga apostoles nga binuang ang gisulti sa mga babae, busa wala sila motuo kanila. Apan mitindog si Pedro og midagan ngadto sa lubnganan. Milili siya ug nakita niya nga ang panapton nga giputos kang Hesus mao na lain hibilin didto. Unya mipauli siya nga naglibog kun unsa gayud kaha ang nahitabo. Sa maong adlaw duha ka sumusunod ni Hesus ang naglakaw paingon sa usa ka balangay nga ginganlag Emmaus, mga 11 ka kilometro gikan sa Jerusalem, o naghisgot mahitungod sa tanang mga butang nga nahitabo. Samtang nagsultihanay sila, miduol si Jesus ug mikuyog kanila. Nakita nila siya apan wala sila makaila kaniya. Unya mingon si Jesus kanila, unsa bay inyong gipanagsultihan samtang naglakaw kamo? Mihunaw sila nga subo ang panagway, ug ang usa kanila nga ginganlag Cleopas nangutana kaniya, ikaw ra siguro'y bisita sa Jerusalem nga wala mahibalo sa mga nahitabo didto niining pipila ka adlaw nga milabay. Unsang mga hitabo nangutana siya. Ang nahitabo kang Hesus nga Nazaretnon mitubag sila. Usa siya ka propeta nga gamhanan sa pulong o sa buhat atubangan sa Dios o sa tanang mga tawo. Ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang mga pangulo mitugyan kaniya aron silutan siya sa kamatayon o gilansang nila siya sa krus. Naglaom unta kadto kami nga siya mao ang muluwas sa Israel. Labot pa niini ikatulong adlaw na karon sukad kini nahitabo. Og pipila sa mga babae nga among mga kauban nakapakurat kanamo. Nangadlawon sila pag-adto sa lubnganan apan wala nila hikaplagi didto ang iyang lawas. Og namalik sila og nanugilon nga nakakita kuno sila panan-awon diin may mga anghel nga misulti kanila nga buhi siya. Og pipila sa among mga kauban ngadto sa lubnganan og nakaplaga nila kini sumala gayud sa gisugilon sa mga babae apan wala sila makakita kaniya. Unya mingon si Jesus kanila, pagkabo ang gayud ninyo, pagkadugay ninyong mutuo sa tanang gisulti sa mga propeta. Dili ba kinahanglan man nga mag-antos ang Mesiyas niining mga butanga ug unya mosulod sa iyang himaya? O gipasabot ni Jesus kanila ang gisulti mahitungod kaniya sa tibuok kasulatan
sugod sa mga basahon nga gisulat ni Moises hangtod sa mga sinulat sa tanang propeta. Niadtong tungora duol na sila sa balangay nga ilang adtuan ug daw nagpasabot si Jesus nga mapadayon lang siya sa unahan. Apan gihawiran nila siya og giingnan, anhi lang ta mamahulay kay hapit na magabii. Gusa midayon siya og nagpahibilin uban kanila. Sa ila ng pagpanihapon gikuha niya ang pan og gipanalanginan kini, unya gipikas-pikas o gihatag kanila. Diha nabuka ang ilang mga mata ug nakailas sila kaniya apan nahanaw siya. Nag-ingnanay sila. Dili ba ingon sa may kalayo nga nagdilaab sa atong kasing-kasing sa dihang nagsulti siya o nagpatinaw kanato sa kasulatan didto sa dalan? Og nanindog sila dayon og namalik sa Jerusalem diin nakaplaga nila ang 11 katinun-an ug ang uban pa nga nagkatigom nga nag-ingon, tinuoy gayud nga nabanhaw ang Ginoo. Nagpakita siya kang Simon. Unya gisaysay sa duha ka tawo ang nahitabo didto sa dalan ug ang pagkaila nila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa pan. Samtang nagsugilon pa sila niini, mitungha ang Ginoo sa taliwala nila ug miingon, ang kalinaw mag-uban kaninyo. Nakurat sila og nalisang og naghuna-huna nga nakakita silang multo. Apan miingon siya kanila, nganong nabalaka man kamo? Nganong nagduha-duha kamo? Tanaawa ninyo ang akong mga kamot o mga tiil. Ako gayud kini, hikapa ako og makita ninyo kay ang espiritu walay unod og mga bukog sama sa nakita ninyo nga ania kanako. Gisulti niya kini og iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot og mga tiil. Apan wala gihapon sila makatuo og hilabihan ang ilang kahibulong apan nalipay sa ilang nakita. Busa gipangutana sila ni Jesus, "Duna ba kamoy makaon dinhi?" O gihatagan nila siyag usa ka buok nga sinugbang isda o gidawat kini ni Jesus o gikaon diha sa ilang atubangan. Unya maingon siya kanila, kining mga butanga mao gayud ang akong gisulti kaninyo samtang uban pa ako kaninyo. Kinahanglan matuman ang tanan nga nahisulat mahitungod kanako sa balaod ni Moises o sa mga sinulat sa mga propeta ingon man sa mga salmo. Unya gipasabot niya sila sa kasulatan ug miingon siya kanila, kini mao ang nahisulat nga ang Mesiyas kinahanglan nga mag-antos og unya mabanhaw sa ikatulong adlaw. Kinahanglan nga isangyaw pinaagi sa iyang ngalan ang mensahe mahitungod sa paghinulsol o sa pagpasaylo sa mga sala ngadto sa tanang mga nasod sugod sa Jerusalem. Kamo nga saksi ni ining mga butanga. Ug ako mismo mao ang magpadalangan hikaninyo sa gisaad sa akong amahan, apan kinahanglan maghulat kamo dinhi sa syudad hangtod nga mukunsad kaninyo ang gahom gikan sa kitas-an. Unya kidala niya sila ngadto sa gawas sa syudad hangtod sa Betania, diin giisa niya ang iyang mga kamot o gipanalanginan sila. Og samtang gipanalanginan niya sila, mibiya siya og migibayaw ngadto sa langit. Gisimba nila siya og unya mibalik sila sa Jerusalem nga malipayon kaayo.
kanunay silang didto sa templo ug nagdayeg sa Dios.